na. Adijay. Ayun na. Alagwa naman ako. Ayun na, sus. Bakit napanan na ni Baak? Adijay ako to na maturog. Nakukuna ay maturag? Bakit malalam na itang anak mo? Kapaya? Kung kailangan na itang lastugan. Sika siguro. Awang, kano si Kati nanginaw? Sika nagapon na. Kumpurmiliano, sinuti, ang malalan na. Basta tinas kinda ta. Basta nga siya. Lukon tamang mo, dadyo ubing nga raslastaw. Nya mati pang lungay. Adda yung surat ko, di ka naman ita. Pero ka, tinakikalaal. Lamang road, tagaman. Kitain Ang hamul pagpakita Oh, hinagbayat. Ay, won, maya da ito. Oh, hintay panjay tawa, lukon ta. Sige road. Diba, katibag yung kutuin Darsim ako makariin. Ngarot. Pagtaka, ka mga makariin. Ikaw ko to yan. Kabinot yun. Tata. Ay, uy, nalipata ka bihan likid. Agor ka, agor ka din. Kabalik ito mo ah. Okay. Tarin. Tagali ah. Uy, basta ka, kumagriin. Nag. Nag! Nag! Yan. Ni. Ada Janubiang. At? Ada Janubiang! Ada! Ena. Adijay. Ena. Alagwa naman ako. Ena, sus. Ay, dagsigat tayo. Ena, awan, dagsigat ito. Ena. Dita, basta dita. Ditoy. Ampay mga nalabot pa nagkita ka. Hamo makita? Janubiang? Kaumay. Asos! Anyaki digdig tanay! Oh, nagkita pa nagturog. Oh! Adda jay nobiam. Adda Janubiang! Oh, digsak to! Dito lang magayam surat eh. Magbagay istorbo kayo nagtiga mga... Ay, Sila sakto! adda kayo. Anyaki din! Oh, di! Sa Bali Nubiang! Dajay karton! Oh! Wala di pa pa may antitao mo to. Oh! Anyaki din! Oh, Bihig-biglayo sakto! pa. Nipagpadalibak pa. Ay ka, nangarot ka! Nay, nakasura mo dito yun, nay! Adda Nubiang! Karton mo to! Adda ka di mo nga Nubiang, baka! Na may isa anak niya.